Dugay may buntag sa inyong tanan diha Luzon, Visayas, Mindanao og sa ato ang diri na sa atong module. Today is May 4, 2022. So, ang previous today mga guys is previous result 2 p.m. 5 p.m. Pasensya na mo mga guys ha, kay wala jud ko taw kapalo up ninyo ani pahabol-habol kay busy lagi ko kayo. Ang akong gikan pagud ko na kibaw mo nagsakit-sakit ginagmay. Result sa 2 p.m. is 3 to 7. Tapos, result sa 4-1 to kini 4-1 to kay ba mo libur di ba gini siya karon pa ni gawas nakapusta ko ani atong pizza uno. Nakapusta ko 20 ani target. Tapos karon pa man adawa sa ni gawas. Og 648 sa code sa 64237 is 865. Code naman sa 412 is 146. Ang code sa 648 213. So mao na itong previous karong adlaw mga guys ha nya. Pampasensyahay tanyo nga ako kapalo-up ninyo nya. Ang akong vlog karong today is migawas ang steel katong 258 sa STL o ang usa slide in town sa STL ni gawas. Mabitay nguna ko ninyo kung kinsa mo ganahan mo pupatag STL, pick up lang mo sa akong number bisag usa lang nga number kay dala na tanan STL Visayas Mindanao ang gina akong number og 3D nasyonal ba nasyonal. So dirita sa atong city ug palihog sa kunyo mga kapobre ayo in taon ninyo skip ako ang patalastas taon maluoy mo. Kay mao ra gitaw ni ako ang ginakuhaan sa akong kung mutabang ko sa mga nanginanlan. So tagay sa ko ninyo og like sa iging taon mga guys. Maluoy mo na ko. Tagay taon kong taon sa likes diha ba. So mga guys, mao ni akong sit A 893-068-908-638. Unya always rumble jud mo, rumble jud. Rumble jud always kay para maigo jud, shootball jud ba. Unya ari screenshot na ninyo ari na sadta sa labay sira na. Dili sira na wala na nilagay ka ilabay na. Rumble mga guys 893 tagup-up na kay kanong giktual tilawan ako. Ari na sadta sa sit B. So sit B na sadta. Basta akong sit A. Basta akong giingon ninyo nga kuan mga guys kanang STL patad yung mong STL kining akong number kay STL mo gawas jud siya og STL. STL Visayas Mindanao. Uy, ano napunta man tani? Mo ni ato ang sit B ha. Unya sinabtanay lang sa taninyo nga wa ko kapalo-pulo up kay busy lagi ko kayo wala akong madam diha. Naas England akong madam ang wala kay ko kakuan ninyo. Di kay ko kakuan gini kabuntag. Mo ni atong sit B ha. Nya ugma maning kamot
ug mas buntag maningkamot lang ko mga guys kung makamata ko sayo, maka-live ko, makahatag ko og lucky number og birth code. Congrats sa nakadaog aning 308093 sa lucky number. Ay, sa katong ganiha ba, sa previous ba? Na ako'y gitagaan atong previous atong lucky number. Ang sa bangano ni congrats mo ko atong letter B, uy. Ari na sa ta sa sitsi. So, kining akong sinuwatan, dagko na kiniha, kining mga maedad og 60, 70, makakita na jud taon ani. Kaya uban good, dili taon kakita. So, mao ni atong kuan. So, ugma mga guys, akong tip ninyo is sit B. Ang sit B, 5 p.m. Sit C, 2 p.m. Pangita lang mo din na sa to, sit C sa 2 p.m. Di ko ka-sure kung 9 p.m. special old draw or di sa minto og dili gahapon sa akong maintain og sa old draw nako sa akong vlog gahapon. O sa akong maintain 3 days og special old draw sa gahapon nga vlog. So, aray na punta sa ato ang special maintain old draw. Special ha, old draw de old draw. Special old draw 5 2 2 5 1 1. Sa old draw na mga guys ha, old draw 522 511. Duha ra gina kabuok. Screenshot sa ninyo, screenshot. Basta akong kuha ninyo karon kadlaw ang akong number wa magid mo gawas no, usa rin ni gawas ning Rumble ang 258. Og ni slide ang akong 4. So ari na sa ta sa maintain. Maintain 3 days. So mga na mga guys ha, always rumble yun mo ha. Rumble jud, rumble. Rumble jud. Always rumble mo ha. Unya akong ipa-rewind ninyo ang akong mga guys, ganiha sa tinuod lang ang ako ang maintain is 2, ipa-maintain ako ninyo, di ba? Ipa-maintain ako yung 3 days. Kung siya akong istorya ninyo nga magawas og pizza 3 og di karon, di ba? So ang nigawas 258 man. Pero wala ko kay balo kung mugawas pa ni kay niagi bitaw kato kung ipa-maintain ninyo nga 262 ang nigawas 261, di ba? So bago na ko ipamintin ninyo, kini siya nga maintain is 248 ug 4 0. Ika lang. Mali naman ko ni 704. Muna ko ipamintin ninyo ha. Sa petsa 8 na mo gawas. Kana diya, petsa 8. Maintain. New. Gihatag na sa kong amiga. New maintain. Nangayo na sa kug-usab niya kay nigawas naman ang 256 ganiya. Mao na
Sa muligas mo ng kuan gud. Gisindikato ba? So, ang akong istorya ninyo, kay nga akong number ganiha na ang nigawas to 5 itraman jud ang Rumble, nigawas sa STL. So, ang ako ang ipay-alaala ninyo, kay wala may nigawas sa nasyonal, karong adlaw pas reviewhan ninyo ang akong seat C ug seat B. Reviewhan ninyo sa pizza 3 sa Mayo. Kay basin na imo gawas didto sa mapusuan ninyo ang iyang kuan ha. Nya mao ta kung gingon ninyo ha nga maintain 248 ug 704. Mao na ha. So daghang salamat niyo tanan, bisan dako kay ko pasalamat niyo tanan diha gikan sa akong puso nga pertiging pasalamat na ko niyo bisag wa ta madaog, bisag wa patay buga-buga sa STL ra gid mo buga nya mugawas Rumble, pero naalang gyapon mo support na ako ninyo, dako kay kog pasalamat ninyo kung sa inyong pag-support sa inyo sa akong channel. Kay naibaw man jud ko po sa nga doon na jud tao sang malumog kasing-kasing nakasabot sa akong sitwasyon nga kanang bisag ingon ani wa tani kuan wa koy na igo. Naalang gyapon mo ka-support nako kay kabalo mo sa akong sitwasyon sa akong YT, sa akong YouTube nga ako sa taon ning gitabang ang sweldo ani sa taong nanginanlan. Nakadungog man siguro mo, nakakita mo siguro kisay mga nakugatas, bugas, pinaagi sa Gcash, ana man ang akong pamaagi. Good. Nya, pasalamat ko ninyo ang inyong gitaw gi-view sa kuang video, labi na sa wala mo skip sa akong ads. Ug dininang ko to mga guys kay mutas-taas ang video niya. Ang kuan ba? Ang minuto niya. Maluoy ko ning uban kay wala pa taw ni sila mga load. Mo views na ko. Daghang salamat niyo ug ayo good luck tayong tanan. God bless you all.